Maayong buntag mga Bisaya sa Kabisayan ug Mindanao, apil na ang Luzon. Anyway, nagpost ko ganina sa atong Facebook page nga Haring Hilason. So this is episode 2 sa atong Haring Hilason online radio o nanati radyo ha. Nagpost ko taga-asa man ni mga followers nako, be comment your barangay and city below. Kay gusto ko makigila-ila sa mga followers ug naay mga ni reply, of course. Ato silang i-greet in this video. O, di ba? Para ma-feel po nila na Margie Cabalquento Sigod from Barangay Mapayag, Malaybalay City. Unaraba ko yuta dira nga share. Charot! Okay, hello Margie, may buntag sa taga-Bukid non Malaybalay, Barangay Mapayag, may buntag kaninyong sanan hinaot amos maayong kahimtang. Okay? So, mag-ampo sa Ginoo ha para daghang tag blessing. Tushing Omiktin, Barangay Santo Niño, Davao City. Hello sa mga taga Davao diha. Kumusta ang durian? Ang durian yung may nahagbong sa kundagway, mga nahagbuslot. Oh my goodness. Si Shing Omiktin. Sa talang taga Barangay Santo Niño, Davao City, maayong buntag kaninyong tanan. Di ba? Feel kayo na ako kong radio station. Okay, kinsa po may next week? Kataas ba niyo? Kadugay ba ni next? Okay. Sanang Ayuhan from Lala, Lanao del Norte. Oh, grabe, Lala kayo ni mga mananap diha. Kumusta ang taga-tanang Lala, Lanao del Norte? O itag na mga taga Lala, Lanao del Norte para i-greet to good morning, good morning. Oh my goodness, naglungag na ba ang tanan? Naglungag na ba ta mo? Naglungag na mo diha? O ba sila si cellphone mo diha? Ipanggutom na mo? Yung tugkaran na silihigan na. Atiman na mga tugkaran nato ha. Next is Liza Caril Romaliv, the City of Golden Friendship, Cagayan de Oro City, Charot. O say Charot nakana ko Cagayan may barangay Charot diha. Buot po ni si Kuan. Si Liza Caril Villamor siguro ni siya no. Ibalibali. Hila si Ibalibali artista mo, Charot. Lisa, may buntag ni mo diha o sa tangang taga Cagayan de Oro. Chada, Cagayan, ang haluhang ko na ang fruit salad. Init ang fruit salad sa Cagayan de Oro. Next, sa may next na to dire. Kulbaan niyo yung barangay kay Charot. Di ba? Bantay ha. Binag bulwa. Dili ka bulwa. Unsa man pag short diha. Basta taga bulwa ra kaday. Tarunga ko ha. Liza Caril. Nadugaya sa Cagayan de Oro mahuman. No? Girasya ha, igrit na ang barangay kapitan mga tanod diha. Ha, ay magduka-duka. So, si Kamsmak Iscarius Cebu. Kaya wag pangan Kamsmak, balik-balik. Muna apa rin Facebook kay mga pangan, di man insakto. Bahala mo diha basta gipang-greet ta mo. From Iscarius Cebu, kumusta mga snatcher Cebu? Sa Iscario ha, katong ipang hold up sa Iscario na nga trauma na. Anyway, ang Iscario Cebu is one of my favorite place. Yes, tigdaag ko diha sa una. Kay daghang mga milagro. Anyway, next isa may next i-greet karon nga buntagon be samtang kay gisapot ra ba ko mahibawan ninyo sa katapusang bahin ani atong video. Okay, Grace, tanawa, Valencia Bohol. Hello sa mga taga Valencia Bohol, ija ajo. So si Grace, mo na style sa mga Facebook lagi kay dili complete name. Mo na ini-greet nato. Mo na pa ito mababasa. Si Grace ang profile picture pero layo Basi pareha sila ako nga kagang-kagang ang dagoy wala nagpalayo para hamis lang tao na sobrang mo kalayo day mga bukid naman ito nakita day. Hoy, good morning sa mga taga Valencia Bohol diha. I miss you sa kong ex ha. Goodbye to you. Charot. Then next, dili ko nakurat guys sa next part. Di ba? Naay ni ang iya tubag sa akong ko taga-asa mo siya manghatag kag kaayuhan admin. Tama sad ha kay walay diaper akong anak. Ako guys no, dili man pug kukuan ganahan. I appreciate i-follow ko ninyo pero kung inyo kong i-follow bakit kini Haring Hilason guys mo ikanapo na nako ning page daghan kog page ako'y Bisaya Confessions, ako'y Bisaya Life Stories, nako'y Handumanan, daghan kog gipang marag co-admin ba lahi nagtag-iya ha pero usa ko sa co-admin kaya sabaan man ko karon natinga ko rin nila kasi sige follow sa ko man masaba naman akong post og na GCash.
Nya akong kalagutan ba kay ano, tarong kay punta ng taga-asa mo man ang comment kay manghatag ba kuno siya man taas ba iri siya kuan da dili na ko i-post ha kay naluoy pug ko pero gisapot lang jud ko ba nga kanay bitang himo na lang jud yung charity ang Facebook kini dugay na kay nila siya kini nga user ako lang gi-blurred sa ako bang mga karaang page nga co-admin ko Diyos ko hilig yun na siya kanang pakaluoy man murag last year pa na siya nagpakaluoy grabe naman sad na ikaw kuno be bisag inon tawatay kasing-kasing si pirmi kang pangayuan unsaon paglambo sa tao kung nagsalig na lang sa online mabita ng usa kisa si Rosmar no si Rosmar idol ako si Rosmar pero mo daghang followers kasi panghatag GCash unsa naman taon mo ay okay ra na siya kada sa kwarta mangkita sa makoy hatag bulbol kini ba mga tao no nga gihimo na pon charity ang kuan manarbaho sad ta kung wa may makaon, way pandaya perang anak, ano di ba ibanigya ang cellphone, prindas na imong cellphone? Kay for sure Android na, kay imposible po nakas 3310 got comment. Di ba? Na may Android, nindot yung cellphone mo, way pandaya per. Ay, pag sure mo diha, na-stress akong bulbul yung buntaga ha. Nariba niya way medisina. Shout out sa tanan ba? Kana mangayo ta sa online. Okay ra man na ipa-premium. Kaya naman yung mga social influencer nga ano no? Nga na ipa-premium kana bang pa-raffle, na magiging pa-raffle. Okay ra mo join anak ang Willie Rebillame. Di ba kala sila kana may mga kwarta mga pundo. Ako in tao, ordinaryong tao, nga ikaw ako nung tanang taga-asa mo sa iyong syudad. Mingon ba niya nga ako akong dibdibon. Kapoy naman good, mura ba halos kada post na ako kung GCash abti kaayo nya mangutan tag lugar nagtuo sa padala ko sa kasakong bugas o di sa kasako way sod yung bugas ayo himuan charity ang online no kada bang di pwede nga magbakulbaan naman ta mo post noon nakulbaan na ta mo post ani kay mo post ano murag naunsa naman in town mo wa sila pang diaper pero na Android. Kung ano di sa iprinda ang Android para na diaper anak ko sa ang karang cellphone niya itaplak sa lubot yung anak. Pag sure ka taon mo man mayon ba uban grabe kay kaharing hilasong bayutak ka kay grabe kay ka baka pangaway sa imong mga followers dili man na pangaway ako aba nakakapagod ba in Tagalog noon sa naman tao yung nindot kitong buntag ng tanag taga-asa man niya mayor bago namasit ramang ko manasige na kagpamasin kabati ang kinabuhi kanata mabuhi tabi to kada adlaw nga nagload ta sa nagload ta sa tong cellphone kay namasin ta makakuha tag donasyon sa online gihimo niyo negosyo ang online kato inyong giload unta yung gipatog diaper wala may problema sama yung nai-load na may cellphone may pandiaper pagtarong ko no mo be o inyong mindset ba no tarungan natin yung mga mindset ha sa mga nice kabalo ko lisod yun ang Pilipinas lisod manggali ko pero kung lisod ka ayaw mo sa tanan yan na mag Android man pwede naman mag keypad bikin sa man ko na inyong kuan kamo ray hilas kay mga ayaw mo pang diaper pero na mo ilod pa maglumanlanta mo abot kamay showtime muranta mo YouTube ay kapiste nagload mo para makita mo sa mga salida, mag-TikTok mo, wala may pandiaper. Diyos ka lang, may balang paruhog TLOy left and right. Na-imagine ninyo, kung grabe di kay kanid ang diaper, nga lang di man sa iprinda ang cellphone. Ito ha, natalawan, pati ang iring, ako nung nabanatan ng iring, gisapot ko. Okay? Ngano man, Jod? Ngano? Unaha na inyong panginahanglan. Unaha. Mga cellphone, iprinda sa na. Iprinda, kay kung kinala diaper. Yan, mangitag trabaho. Kung imong pares, kargador, ikaw, wakay trabaho, pang sideline. Imong anak, dili man na siguro imong anak 24 hours na kapyot. Wakse paglabada. Ato kasi masilingan, naglisod mi. O di, naman ka cellphone, ka na pag binugo ba, naman kay Android, mo join ka sa mga group ba, si Bubay Ansel, anak ka man, mo offer ka kinsay taga-kuan, nga dool diris amo nga magpalaba, or basta pag way cellphone day, kinaraan style ba, baklayo ni mo na mga dool sa imuha, man, mingon ka nga mo dawat tiglabada.
Di ba kwarta na pud na oy, usa na 200 or 300 or 500 depende kung dato man may kag serbisyo di lang kakawatan. Di ba man may lang kamula ba? Ana ba? Mo sideline oy. Mo sideline ta. Okay? Sus Ginoo ko in town. Santisima. Mo sideline ta ha, mo sideline in town ta. Palihog lang. Okay? Dili na to isalig sa ubang mga tao sa social media ang atong kinabuhi. O mo bitaw na daghang mo join. Basta may para mga nagpa-raffle di apil mo pero kana ba mga normal nga post sa inyong mga gipang follow. Wasig pangayo sad oy naunsa naman sad. Di ba all the time ganahan ta mabasa ana good? Di ba? Mora to eh. Unya. Babay na ha. Bahala naman manday mambasya ko ko'y labot. Ganahan mo ana halos kada post mo na mga ayo. Sa naman taon mo eh. Ginoo ko tanan tao apektado sa pandemic. Uy, naunsa naman taon mo. O na, linhin na lang kutob ha. Nidaghang salamat ug maayong buntag sa tanan.